Mayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends, kini na usaban yung ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lahi na sad nga istorya nga atong idalit kaninyo nga pinada sa ato ang usa sa atong YouTube subscribers. Anyways, na nakapangutan na sad nato no kung Papa Joe, ingon akong kauban ba ang mga istorya kuno diha sa imong YouTube channel kay mga binuhat kuno na nimo. Guys, di yun dalim nga nakataas nga buhaton nato no maski sa ka semana siguro magbuhat kag istorya mo mahutdan siguro ka. Anyways, akong gipakita niya ang mga email ad kay nangapi ko og shout out nimo sa kabarista diya sa Bagels diya sa Robinson's Galleria nga suki kay nato, daghang salamat. Og nakakita gyud siya sa mga email sa tuwa mga kaigsunan nga purting daghana nga wa pa gyud nato ma-edit ug wa pa sad nato mabasa tanan. And of course, buhing testimonya na kining mga nag-comment below, usa na sila sa mga nagpada sa ato ang mga gipambasa nga istorya diri sa ato ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. But anyways, pasalamat sa uday ko ninyo. Tungod kay naabot na gyud nato ang 100k subscribers. Pero di pa nato makita di sa likod ang ato ang silver play button no. Basin moabot na to puhon. Again, salamat. Daghan pa kitag mga kaigsunan diha nga wala pa wa pa maka-subscribe pero nagpahipi lang in order nga mapadayon tini o mapalambo tini kini mga content nga ani nga maghahatag og inspirasyon sa itong mga kaigsunan. Palihog subscribe and click the notification button. Og i-appeal na lang sa ninyo ang katabi with Ate Gems para sa mga nangita sa mga daan nga mga istorya nga wa na ninyo makaplagi nini nga tuang YouTube channel. So guys, di ta maglangay og atuan nang basahon ang laing istorya sa toang igsuon. And by the way, before ko makalimot, nganong natuod-taoran ta og basa. Again, moment of silence sa toang mga kaigsunan nga nagtanaw karon og ato ang ihampo ato mga kaigsunan nga napiktahan sa kalamidad nitong niaging bagyong Dino. Dili lalim ang ilang nagian. O maybe one of these days, usa sa itong mga kaigsunan diyan nga nagtanaw karon nga nakahiagom sa kabangis niya itong bagyo, magpadasad siyang istorya diri. Ang kadasig nga ilang gibuhat, nga padayon lang gyapon nga makigbisog ng kalibutan na. No matter kung si trials. So guys, again, padayon ta o aniya na ang sugilanon o ang istorya nga pinada para sa to ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Oh, Dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Karong adlaw atong basahon ang suwat nga pinada ni Danny nga naguluhan og pinalaya na kita o gawas nun ka na, gibuhian na tika. Dear Papa Joe, tawagan ako sa pangan nga Danny. Hingkod na ang pangidaron og usa ka minyo. Sugdan ako ang istorya nitong usa ka lawom ang oras sa kagabion diyang naabot ko sa among probinsya kundiin mao ang akong yutang natawhan. Taw-taw na pud ang mga katuigan nga wa ko makauli sa among lugar. Last akong uli mga 5 years ago during Christmas. Kay mao'y request sa akong akong inahan nga magkatapok ning tulo sa akong papa nga mag-celebrate sa Pasko. Human niya to, wa na mausbi ang ako ang mapag-uli tungod sa mga rason o unang rason mao ang akong trabaho. O nga ikaduhang rason tungod kay nagkabikil mi sa akong papa. Kay gusto niya nga di na kumubalik sa Manila. Naglalis min duha og iya pa kong giingnan nga kung magtuman kuno ko sa akong gusto
masuko siya nako og di na kuno ko niya ilhon nga iyahang anak. Wa ako nagpatuo sa akong papa, kay mas gipalabi nako ang akong karir o giskwelahan ako 5 ka tuig ang akong kurso. Nakapasar ko sa board exam, na hired og nindot nga trabaho sa dako nga syudad. Pero yang gusto kay adto lang ko sa amoa para atimanon nako ang iyahang farm. Para nako butan ko nga pagkaanak, Papa Joe, ug mahal nako ang akong mga ginikanan, labi na nga only child ko. Pero naman po ko'y mga kaugalingon damgo sa kinabuhi. I know nga wa mi nagkalisod-lisod sa probinsya o di naunta kinahanglan nga manrabaho pa ko sa layo. Tungod sa ako nga masunod gikan sa akong mga ginikanan. Pero nilarga gyapon ko og layo para tumano na ako nga akong damgo nga gustong maabot sa akong kinabuhi. Ang kahimtang namo sa probinsya kay sakto yun. Sakto-sakto lang. Naigamay nga kayutaan ang akong amahan nga mao yang gihimong farm nga dunay mga tanom ug mga binuhing kahayupan sama sa baboy, manukan ug namuhipod og baka ug mga kanding si Papa. Ang akong amahan, sobra ka emotional kay ang balay nga among gipuy-an nga karaan na kayo nga kahoy ang dapat sa second floor, wa gyud niya ipausap. Last visit nako, akong gipangutana nga akong mama. Nganong wa man ninyo gipa-renovate ang balay, asam day nga akong gipadala nga kwarta. Og nitubag po ng akong mama nga naaraman ng kwarta. Akong gitaguan para kung maminyo na ka, na kay magamit sa imong kasal. Pero inyo man to, akong nung gi-budget para ma-renovate ning atong balay kay wag yun na usab o, maurag yun ni sukad. Pagagamay pa nako, mas ganahan unta ko nga magkomportable ang inyong pagpuyo ni Papa Ma. Nah, ayaw na to padunggay mong amahan nga di siya komportable diri kay mag-away na pud mo. Kay baon naman yung ka nga sa dakong rason nga nung di niya ipausap ang balay kay handumanan kini niya sa iyang mga ginikanan. Wala mi nagbikil si Papa may tungod sa mong balay pero lahi ang among giawayan. So kaniya tong last na kong uli sa mua nga nagkabikil mi ni Papa, di na siya makigistorya nako kung manawag ko. Akong mama ang makipag-istorya nako. Sa akong nahuna, nga sige lang, mabot ra ang adlaw nga makadawat ra si Papa, unya ka nako og pasayloon ko. Unya makikistorya na siya nako, Papa Joe. Pero nilabay na lang ang 5 ka tuig nga wag gyud ka na mitabo. Plano pa man ako nga muuli so maabot nga Christmas, pero wa pud ka na may tabo. Kay mas advance ang ako ang pag-uli sa mua og 2 months before Christmas. Tungod sa daotang balita, gitawagan ko sa kong mama nga wa na kuno si Papa Joe. Kinahanglan nga mawala pa di ay ang akong amahan usap ako makabalik sa mua. 5 ka tuig kung wa ko kauli tungod kay nahadlok ko nga kumuli ko di na ko makabalik kay lagi pugngan ko sa akong papa. Pero niya nga tungura nga nagpadung nako sa amuan nakit-an nako ang karaan namong balay. Sa gawas naay mga lamesa, ang mga tao, ang mga silingan namo nga hilom kayo nga nagbilar. Unya sud sa mong balay nakita nako ang hayag kayo nga daghang kayong suga. Diyang nakakita ko o nakakita na mga tao o nakita na ko sila nga nag-vigil. Murag nagduduha ko ug nagduha-duha sila mo tagad nako kay bawo sila sa relasyon nako sa akong papa. Butan kay akong papa, mo ilang maduulan sa panahon nga naa sila ay panginahanglanon. Wa sila musulti pero hait kay sila tinanawan nako. Kuwang na lang nga sukmatan ko nga anong karon pa mga niuli nga wa na kinabuhi imong amahan. Kung ang mga tao gibati og kasuko nako pero lahi ang akong inahan. Pagsuod nako sa musala nga hayag kayo daghang kay suga ug mga buwak, nakita nako si mama nga masulubon kay ang naong samtang nagapong sa lungon sa kong papa. Pagkakita ni mama diri nako nitindog kini ug iya kong gitagbo dayon iya kong gigakos. Ma, sa ilo ako. Ako siguro hinungdan nga namatay si papa. Matod ko pa samtang naglumbaan ay nag-agas ang ako mga luha. Pero nitubag si mama nga,
Unsa ikaw? Anong ikaw mahinungdan? Ang kinabuhi sa tao, Dani, nakalatid na kung kanus akakuhaon ni kalibutan na. Walay bisan kinsa nga makapugong kung oras na gyud nimo. Pero ma, namatay si Papa nga nagbaon og kasuko nako. Wa man lang gani ko kapangayik pasaylo niya, ma. Matod ko pa. Unsay wala na pasaylo. Sayop gyapon kasi mong pagtuod, Dani. Ayaw basulay mo kagalingon kay wa na suko si Papa nimo. Nakasabot siya nimo. Og sa tinuod lang, kada panawag nimo nako, idaitol niya yung dunggan sa telepono para makadungog lang sa imong tingog. Sa kasulti ni Mama ni Samot, tinuon ko hilak. Bisan pa og ingon siya nga dili mabasol ko nga akong kaugalingon pero guilty gyapon ko. Pero bisag kung saon pa nako, wa na ko'y mabuhat. Di na mabalik ang panahon, Papa Joe. Human sa lubong sa kong papa mas ni Samot ang kaguol nga kami nalang duha sa mong balay ni Mama. Kung makikstorya nga kung mama nako kay moabtik siya, ipakita niya nako nga ligon siya kay matod pa niya. Gusto niya nga ligon pug ko kay lagi. Wa gyapon mawa ang guilt nga akong gidala-dala. Usa ka kadlaw niya to nakabati ko kasikas sa pikas kwarto. Akong gidali og adto kinabalaka ko og naon sa si Mama. Isugat ko ni Mama nga murag nalimungawan. Dani, nakita kang papa nimo? Pagmata na ko, wala naman siya sa among higdaanan. In taon po sa kong inahan, ako siyang giduol og yuap-huap na ko ang iyang abaga og buko-buko. Ma, gidaman man ka. Balik na katog kay gabi pa man. Matod ko pa. Unya si papa nimo. Musayo biya to siya og ato sa babuyan. Tabangi ko pangita kay itong pitang sa papa nimo. Tubag pa niya Papa Joe. Ma, wala naman si Papa. Ha? Asa man day siya? Naglibog ko kay nagmata naman na siya. Kung damanon ang usa ka tao inigtotood gikan siya pagmata kay makabalik raman siya sa realidad pero si Mama wa na gyud siya. Makainumdum nga patay na si Papa. Ako na lang siya gipugos og pahigda og balik unya og giingnan nga mopauli ra si Papa naray gilakaw. Diya pa siya nakatug og balik. Pagmata ni Mama pagkabuntag wa na siya kinumdum sa miaging gabi. As usual magpakita siya kaisog ug mao pay mutabang nako. Ug mutambag pa nako nga di ko angay mag-uol Papa Joe. Siya pa ganingon nako nga angay na kuno ko nga mobalik sa Manila kaya ang trabaho angay kuno nakong atimanon. Pero saon na ako pagbiya sa kong mama nga kada gabi nga mga kadlawon mo kalit lagbangon unya mangita ni Papa. Magpapukaw manggod si Papa nimo kay mga jit siya. Matud pa sa kong mama nga mga 2:30 na sa kadlawon. Nagbahis-bahis sa mong balay kay lagi nawa ko no si Papa. Sa una niya itong buhi pa nga akong amahan naagyod na yung mga higayon nga mumata siya kada 3:00 sa kadlawon. Para sa iyang tulumanon nga mag-ampo sa Ginoo Papa Joe. Gipainomduman na pud nako si Mama nga wala na si Papa. Paminaw nako Dani, murag naragyo dinis palibot si Papa nimo. Matod pa niya nako. Naluoy kay ko sa kong Mama Papa Joe kay wa paganibuan sukat pagkamatay sa kong Papa dako na kay kausaban sa iyang panglawas. Nagdeteriorate gyud pagtama ng iyang health unya makalimtanon na kaayo. Usa kadlaw niadto ni kalit og kawala si Mama sa mambalay ug ako siyang gipangita. Niadto nako sa among farm pero wa siya didto. Ang among mga tao ang nisulti nako nga basin kuno tua sa balay nila ni Lara. Lara? Katong Lara nga anak sa kumpare sa kong Papa? Pangutan ko pa sa mga tao kay lagi sa kadugay na nako nawa sa mong lugar murag nakalimot nako sa mga tao. Pero si Lara, di basta-basta nga makalimot ko niya kay siya mao ang gitupo-tupo sa kong Papa nga inikadako kuno namo. Kami ang magkadayon. Niadtong high school ko ug nag-eskwela pa ko sa mong lugar, close kayo mi ni Lara. Og niabot pa gani sa point nga hapit na gyud mi magkauyab pero kinahanglan naman jud ko nga molarga sa laing lugar para adto mo padayon og eskwela sa college. Mao nga nagkalagyo gyud mi ni Lara. Unya lain-lain na og kinabuhi. Last na kong balita, nakauyab siya, unya ako pud, nakauyab sa Manila.
Ito ni mga panahon nga magkatagbo mi si Lara sa una kung mupauli ko during my rare Christmas vacation, pero dry among tinagdanay. Feeling nako nag-iyahay na miglikay sa usag-usa, pero niyatong higayuna, di nako makalikay kay kinahanglan ako apason ang akong inahan. Tuod man, naabot ko sa balay ni Lara. Unya gipadayon ko siyang papa. At tuwa si mama ni mo ay tuwa sa mong sala. Matud pa ang samahan ni Lara. Nisud ko silang sala og mo'y ko nakitaan si mama nga naghigda sa supa, unya naapot si Lara nga nagatang niya. Ma, tana, manguli na ta. Matud ko pa niya. Pero nitubag siya nga murag nasuko nako. Kinsa man ka? Ngano pa kuyugon mo kunimo nga di man ti ka anak? Nagka-tinanaway min duha si Lara, Papa Joe. Ma, ako niyo'y si Danny imong anak. Matud ko pa. Ha? Usara man kabuok akong anak? Si Lara akong anak, dili ikaw. Tubag pa sa akong mama. Wa na siya makailan ako, pero ang iyang gitawag anak kay si Lara. Nakatuog si mama sa sopa nilang Lara o dito pa mi nakalugar o istorya. Isultihan ko ni Lara nga, dugay na siya nakabantay nga murag dunay sakit nga pagkamalimtano ng akong mama. Kanagyo ko ng mga panahon sa una nga mukalit lang kinig-adto sila balay unya ang kunon siya nga anak. Naanad na kuno sila og ilarang pasagdan kay after pila ka oras mahinumdom na pud kinigbalik unya mo pauli ra pud sa amoa. Ako gipa-check up si Mama Papa Joe sa ospital ug dito ko nibaw-an nga naa siya'y dementia. Tungod kay na-diagnose man si Mama, musamot na gyud nga maglisod ko biya niya. Na problema ko kay daghan kayo kong asikasuon sa Manila, both business and personal, Papa Joe. Nagsugod na pud ko og kabalik sa among pagka-close ni Lara kay adto man ako apason ang akong mama kumawa og kalit sa amoa. Nagpasalamat kog dako niya sa iyang pagatiman kang mama kay kung wa kini sa iyang unahuna, siya may muamuma, Papa Joe. Asam dito imong uyab ni Mular, pangutana pa niya nako samtang nagpaabot sa akong mama nga makamata. Asay uyab ba? Wa mo ko uyab. Friends na mi ato ni Junjun. Ikaw noon, akong balita kay kaslunon man daw ka. Tubag pa ni Lara. Kaslunon? Kisingon ni mo ba? Si mama ni mo, nisumbong siya nako nga nag-uul ko nung kayo siya kay di mo sugot imong papa nga mularga ka sa Manila para mutambong sa imong kasal. Gusto ko no si mong papa parion ka para diri sa ato at para ari ka kaslon. Katubo kay bawo nga na problema dahil si mama atong pagpakasal unta na ako sa Manila, Papa Joe. Pero kung mag-istorya mi, wa siya mo mention nako. Na-cancel akong kasal, Lara, matod ko pa. Nakita na ko nga murag nalipay si Lara nga nakadungog nga gi-cancel na ako nga akong kasal. Pagpangutanan niya og kami pa maghihapon sa akong fiancé, ako siyang gitubag nga dili na. Pero namakaklang ko, Papa Joe. Kay hantod niya itong mga orasa kami gihapon ni Chelsea. Pero tagsar kay mi mag-istoryanay sa phone kay way signal sa mong lugar. Naay signal pero pangitaunan kaayo. Wako kasabot sa kong kaugalingon nga nung namakako nga kami gihapon sa konfianse nga naa sa Manila. Maybe tungod kay di ko gusto nga masakitan si Lara, kay bawo ko nga hangtod niya itong mga panahon na wa gihapon siya makalimot nako. Yes. Nagkauyab gid ay mi before ko nilarga padung sa Manila pero after so many years pagpauli nako sa mga lugar, di na siya managad nako. Actually di kay si Lara lang. Hasta mo mga kaila, silingan o guban pa na akong mga paryente. Sa ako nadunggan nga istorya-istorya, lahi na kuno ko, sosyal na o arugante o di na managad o pobre. Wag ginas ko nang huna nga di managad. Feeling nako sila manggani ang mulikay nako. Hangtod nga gingnan ko sa kong papa nga di nako pabalikon sa Manila, kaya nausab na kuno ko. Dako kuno ko ga nahimong kausaban sa kong pagkatao, anda kong syudad, Papa Joe. Nakarealize na yun ko sa mga galingon nga yes, maybe nausab ko. Kaya di na gani ko muadto sa mga farm kay bahuan ako sa babuyan. Iniksugat sa hangin sa mga tangkal sa kanding o manok, manampong ko sa kong ilong kay di magyud ikalimod nga lahi na kayo ang baho sa akong panimhot samtang nagstay ko sa syudad. Tungod kay di na masaligan si mama tungod siyang sakit nga dementia, unya wa na pud si papa napugos kog adto sa farm aron maghatod
ug instructions sa mga tao labi na nga nay problema like magkasakit ang mga binuhing baboy. Sa tinuod lang gilikayan nako adto sa farm kay didto ang pinakakusog nga signal. Inigadto nako magpusot-pusot dayon ng mga text messages, mga emails, notification nga purting kadaghan nga chat ni Chelsea Papa Joe. 2 months ko nagstay sa amo ug sa tinuod lang nagunahuna ko nga ug taman ug nagproblema ko sa ako pagbalik sa Manila. Nga lisod ang kahimtang ni mama. Bisan og ni-file na kog indefinite leave sa office, okay ra unta. Pero gipangita ko sa boss nako nga mo'y tag-iya sa kumpanya nga gitrabahoan. Maayo pa akong boss kay nakasabot sa akong kahimtang nga namatian ko kamahan unya masakiton ang akong inahan. Pero si Chelsea, murag wa gyud. Gipadali ko niyang balik kasi kasuon na kuno namo ang among na pending nga kasal. Few months ago, kaslun na kami ni Chelsea pero wala na dayon tungod sa kakulian. Actually, ako ang ni-cancel sa mga kasal kay wala na ko makasabot sa iyang kinaiya nga grabe kapalahubog. Party goer si Chelsea kay anak og dato unya spoiled sa mga ginikanan kay only girl. Butan may noon siya, unya loyal pud sa mong relasyon. Kibaw ko nga mahal ko ni Chelsea. Pero ang iyang pagkapalainom ug barkadista, di niya mabiyaan. Lately, namakak na siya pirmi nako bisag unsa nalay rason nga kunuhay, nagtrabaho siya, kinaman po sila negosyo siyang pamilya. Pero ang ginikanan mismo ni Chelsea ang musumbong nako nga naghubog-hubog na pud. Mga maayo kinaiya ang pamilya niya ug sila mao'y nabalaka kung maminyo kuno ni Chelsea. Ug nya wa gyapon nahimutang ang unahuna ni Chelsea nga magpamilya. Ang mga ginikanan pagani ni Chelsea nitambag nako nga di na lang usa magdali-dali og pagkasal kay di ra ba ni pagkaon nga pwede rang iluwa. Akong gireplyan si Chelsea nga dili man gihapon pwede nga kaslon katong tuiga same year nga namatay ang akong papa. Nakuratan pa siya og ngano. Unsay connection ko no? Murag wa gyud buot ang babae Papa Joe nga akong mapangasawa. Hinuon kundi siya matinga kay 24 nagud pa si Chelsea unya wa pa makasuway og kalisod. Nagdako sa syudad unya liberated pa ang iyang upbringing. Si Noiberto nga among sinaligan sa farm ang saksi ug mao'y pirmi makadungog nga mga samong istorya ni Chelsea sa phone. Hangtod nga murag nakatuhog na siya sa mga istorya ni Chelsea. Ganon din naman nimo balikon sa Manila dong unya mag face to face mong istorya. Prangkahan nimo nga kung gusto pa ba nimo ipadayon yung relasyon. Nakatutok lang ko ni Noiberto kay naka 3 points siya. Straight nga bisag wa ko'y gisulti niya. Ay nalang kay ay kahibong do nga suito ko unsaon nga sabuhi pagod si papa nimo kami magud ang pirmi niyang matubang. Wag siya lain topic ikaw ra gyud. Sige siya bida nimo. Proud ka siya oy niya tong take 1 ra ka nga ni pasar sa engineering board exam. Isulti pagad niya nako nga iyang dakong kalipay niya tong nadawat ka sa kadakong kumpanya sa kauluhan. Ha? Tinuod ka noy? Proud si papa nako. Pangutana ko pa niya nga ako yung gibalik-balik kay nindot kay paminawon nga bisan og wa niya gisulti pero wa day siya mahunong paghandom nako Papa Joe. Wa tiyo ang nakatuon na sa dang akong mga luha. Tungod sa gitambag ni Noiberto nakahukom ko nga buhaton nako. Mubalik og Manila para pagpadayon sa akong mga unfinished business once and for all. Giyato dayon ako si Lara, si Laha og akong giingnan nga mobalik usab ko sa Manila unya siya mo'y akong binlan sa ni mama. Ni okay ra pud si Lara. Sumoto nangandam na ko sa akong paglarga paingon sa Manila. Pero the night before sa akong flight kay usa ka laing daotang hitabo na pud ang niabot nako Papa Joe. Napalgan ako si mama sa kwarto nga wala na'y kinabuhi. Wa pa gani ko maka-recover sa akong pagkawa sa akong amahan gipun-an na sad sa pagkawa sa akong inahan. Down na kay ko nga murag wa na ko'y gana sa kinabuhi. May nalang gani kay wa ko biyahe ni Lara. Siya mao'y tig-am-am na ko, tig-tambag o iyahang sigian og balik-balik ang mga linya nga everything in this world has its own purpose kuno. Everything happens for a reason. Moto nga na-question na pud nako ang akong kagalingon kung unsa pay purpose nako nga nabuhi pa ko. O nitubag si Lara nga daghan ang inyong mga baboy o mga manok, ang mga baka o kanding,
Sinoy Berto o ang iyang mga tao nga walaing gisaligan sa panginabuhi ang inyo rin yung farm. Kana lang, ikaw Daylar, di ka apil sa rason. Dito bagpot siya nga, hangtod karundan, huwag yapon ka kasabot nga naninguha ko nga mahimong rason nga magstay ka, pero di ko kapugos nimo. Pero bahala na, mutugan na lang ko sa tinuod nga sukad sa una. Hangtod karon nang handoy ko nga mapansin gyapon ko nimo, bisan og dili na ka ma-reach. Nausab gyuday ko, sukad ko nga nakapuyo sa dakong syudad. Dili kay nga akong papa lang ang isulti na ko anak sa una. Hasta mo mga kaila o mga silingan, hasta po di ay si Lara. Pero di pa manuwahi ang tanan kay niya itong taknaan na kadesisyon ako nga magpabukid na lang yun ko, Papa Joe. Kaya nilab na ko sa mga baboy o baka, kanding o manok sa farm. Ug labaw sa tanan na inlove na ko balik sa babae nga akong first love, si Lara. Nalagoy sa kaproblema si Chelsea nga sige tawag na ako kung nako'y signal sa farm. Makontak yun ko niya. Mas may siguro nga prangkahanan na ako siya para di na siya maglaom nga mabalik pa kong Manila. Chelsea, ay nalang kong paabuta kay di na ko mabalik diha. Nakasend na ko formal resignation sa office. Matod ko pa niya sa pikas linya. Nitubag siya nga okay na daw og di ko mabalik sa Manila kay siya nalay mo apas na ako. Ang akong pagtuo nga di na may tabo kay di man to mabuhi og bukid bayhana. Yan ang akala mo. Nandito na ako sa bahay mo. Reply pa niya nako. Giapas ko si Chelsea sa mong bukid, wa ko magdahom nga iyang buhaton. Kaysa iyang kasosyal, mag-unsa man siya sa amo. Niuli ko sa mambalay kay lagi matod pa ni Chelsea na siya dito. Ug nituo po ko, Papa Joe. Pero pag abot na ako, walay Chelsea ang ako nakitaan. Nibalik na po kong farm, kaya dito na ko makasignal og kusog. Ingon ka na kasamuha, wa malagi ka dito. Chat pa na ko niya. Nituo po di ka. Nalimot na di ka nga, di ba ikaw ningon ako nga way signal sa inyong balay? Ano makachat man kuno ko ninyo, napako sa inyo. Joke ragyod ni Chelsea ang tanan. Mao nga ako na lang siyang pangkahan nga magbuwag nami. Kaya di naman yung kumubalik sa Manila. Unya imposible po nga mapuyo siya probinsya, kuyog na ako. Nangutana si Chelsea na ako, kung mauro ba na'y rason? Wa ba kuno ko ilang babae nga nakitaan? Dito nitugan lang yun ko. Ug akong giingnan nga nakita mig balik sa akong kababata o childhood sweetheart. At first, ni-action ng kasuko si Chelsea na ako. Pero nakasabot na siya. For the first time, na-feel na ako ang iyang sense of maturity. Matod pa niya nga, di ko mapipigilan ang maiinggit sa babaeng mas nauna sa akin. Mahirap makipagkompetensya kung first love na ang pinag-uusapan. Kaya, pinalaya na kita. Matod pa ni Chelsea na ako. Nindot kaya nga akong feeling nga murag naibtan kong tunok. Nasulbad na ang akong unfinished business. Nanami sa proper closure ni Chelsea o niya gibuhian na pud ko sa ako ang kumpanya. Papa Joe, sa pagkakaroon di agyapon ko sa lugar nga akong natawhan. Yutang natawhan. Kauban na ako sa kinabuhi ang akong asawa nga si Lara ug among usa ka anak. Naadami sa bukirang bahin sa Zamboanga Peninsula, Papa Joe. Daghan kayong salamat sa mong pagbasa sa akong istorya sa kinabuhi ug gugma ug magpaabot ko nga mabasa nimo ni kay excited na mi nga maminaw sa akong asawa nga si Lara. Imong magtatampo, Danny. Daghang salamat, Danny, sa imong tampo ug daghang salamat sa mga nagtanaw karon ug pasensya mo nga nawahi ug nadugay ang ato ang pagbasa ug suwat na pinada sa ato ang YouTube channel kay tungod magulang nahibalik ang atong kuryente, daghang kita giya sa kaso tungod sa bagyo. And I hope nga kamo nga nagtanaw karon dasig lang gyapon, laban lang kung apektado man mo sa bagyo. Pero dili literal nga bagyo man sad moabot nato. Naay mga bagyo ug unos nga mo pakita nato in a form sa mga problema. Pero mo nag-ingon nato, laban lang. Daghang salamat ug again 100K na ta. Salamat niyo tanan, congratulations ninyo ug salamat sa atong labaw nga mga gahom nga gitagatag may lawas nga mapadayon nato ni. Kini yung ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng
saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.